Hayagsoon, maayong adlaw or maayong gabi. Another day and great opportunity to share the word of the Lord sa imuha karon. Ano ang iyang pulong to encourages us no sa matagusa sa ato kung paano ta gina love ni Jesus. It because sa iyahang kanang pagpalansang sa cross no, that's part of love niya sa ato nga dili nato maikumpara no sa love sa ban. These scriptures, the book of Ephesians chapter 2 verse 16 says nga pinaagi sa iyang kamatayon sa cross gihiusa kita niya diha sa usa ka lawas o gipasiguli ngadto sa Dios ug sa ingon ni ana gitapos niya ang pagdinumtanay. Mao kini ang purpose ni Jesus no katong ginalansang siya sa cross. Gihiusa niya tanan no, ibig sabihin equal na ang tanan no sa iyang paglansang sa cross. And sa paglansang ni Jesus sa cross, everything no equal na tanan, mga tao equal na jud, even nga Hudyo dili Hudyo equal na jud na sa katong paglansang ni Jesus. Tanan yung mga tao diri sa kalibutan sa pagpalansang ni Jesus sa cross, part na to siya no sa pagpasaylo niya sa ato ang mga sala. And tungod kay equal man ta sa iyaha no kinahanglan nato ipakita ang kanang kamaayo niya sa ato sa unsa nga pamaagi no, daghang kay pamaagi to be honest sa pakita sa pagkamaayo ni Jesus, either nga mag-share ta og gospel, magtabang sa uban nga mga tawo nga adunay nanginahanglan sa ato sa pag-encourage no. Mao na ang mga pamaagi nga i-share nato no ang kanang pagkamaayo ni Jesus sa uban nga mga tawo. And kini nga verses sa Ephesians chapter 2 verse 16, everything or tanan-tanan nga mga tawo equal sa paglantaw ni Jesus. Equal tanan it because nas kay Jesus ang kanang justice, na kay Jesus ang kanang perfect judge, tanan-tanan na siya jud ang kanang adunay kaayuhan no sa tanan. Perfect judge siya no, maayo kay siya maghukom through Jesus no. Tanan-tanan yung mga tawo gipasaylo it because sa kaluoy ni Jesus sa ato it because kung wala gilansang si Jesus sa cross no, dili mapasaylo ang atong mga sala. Kung wala gilansang si Jesus sa cross, slave pod gihapon ta sa sala. But because of His glory no, because of kanang His sacrifice no, tanan nato nga mga sala gipasaylo. The question is kung gipasaylo ni Jesus ang atong sala, for your opinion, gusto ba nimo balik sa kanang pagpakasala, pag-usab no? Lahi man gud ang word nga pagpakasala o kanang nakasala no. When we say nga pagpakasala, kanang gusto nimo ang katong nga sala ba, kumbaga tinuyuan to nga sala. Pero ang nakasala, every single day no nakasala jud ta. It because atong panguna-una panglang tao no nakasala ta sa Ginoo. And mao na ang kanang pinakalisod sa ato, every single day nakasala ta. Pero ang pinakalisod is kanang pagpakasala. Kumbaga kabalo ka nga sala to nganong ginabuhat pa to nimo no. Mao ang pinakalisod. And mao na ang purpose sa pulong niya no about sa kanang nahiusa kitang tanan diha kang Kristo. It because of His love, it because kanang ginahigugma ta sa Ginoo, maong equal ta siyang panglantaw. Either kung unsa man ang imong culture or lahi no, equal ta sa panglantaw ni Jesus.